Parang kukuha naman yung gusto mo niya. Asa man lagi mo ang partner? Nandito ay busy. Ano, ng Uy, tayo sapatos, Dito suot siya yung na. sapatos. Ayaw, nagtayo sa waksin. Sino ka nagod mo? Ayo uy. Ayaw na kay. Huwag man kita ka. Abot na sila yan. Nagpinakom na pagbida ni Ron. Hello guys, majong kadlaw na tong tanan guys, lang ikuan dari guys kanang buwan o lagi na. Mura sa full moon na to ning naog na siya kanang ang panahon guys karong grabing kabugnaw unja kuan kanang hangin-hangin. So nako din nag-video sa dapit sa babaw. So matura putas dagat unja guys kay sa juday ko na mata kay nagluto ko ubi ko minatamis. Unja naay kuan buwan ay laning naog naman siya panaog na day siya panaog na siya siya so salamat sa Ginoo guys ug salamat sa kusog salamat sa mga grasya nga jam gi-share namo ug salamat sa mga tawo nga nagmahal namo nga so salamat kadyo di na mo na matay sa tagsag minsan salamat pud kadyo ko ni Ma'am Bisminda sa ijahang pagmahal namo ni Ansan Blanton ni Mambitan ni salamat kadto sa imong pagmahal nga always nga nag-message nag-advise salamat sa mga advice Mambitan ni nang aranan sa kabuutan guys si Mambitan ni salamat kadto sa pagmahal Mambis na minda nga mo jud mong imo ming gituring nga pamilya kadugo ang mag-anak bisan man lang nagkaila ramis kahanginan hantod nga ningaris siya dari guys manang buotan kadyo ang Ginoo sa tanan basta ampo og salig lantas Ginoo na guys ningaris ako dari kay kuan habang nagtak-ang kundi ko sa biko gadeng agos pilit nalami ron ikaw nung biko kay hangin-hangin nga uwan-uwan ba parang kangit-ngit pa guys na guys na kuan na siya guys kanang 5 kay na may isa ka tab pod deliver na ni Cristel ug ni Nicole jaga deliver na si Nicole ug si Cristel ug sa kuan minatamis wala ko naka-video guys kay ngit-ngit pa nga diya siya nag-deliver ug jacket-jacket pa jagi sa sidan kay skabitsi nga buwad. Morning sa kadiha sa Morning. salamat di ka na ng imong gisuot ni My Love Sheila. Salamat. So ma-deliver na po na sila dana ron guys. Hello guys, habang naghuwat ko ni Jidin Bros o ni Junjun kay mang lakaw lagi meron guys wa tumiog mual-buwal sa hang igagaw unja. Kuan kanang labong way duty si Papa Edi, way operation ang wheelchair karon. Kay magat lagi ang panahon ja. Ato na siyang harbison guys kay mudako naman ni si Janja ma gahi na ni. So kinahanglan din natin sa harbison. Harvest time. So dako. Tambok ka na. Ha? Tambok. Wala ba say ko? Kadubli-dubli ko kay init. Sa padong mi sa mall-buwal sa sukon ba ay so na ako pag ingagaw. Side ni nanay. Tapos lang din to ah.
na mi dari guys. Banding na pud mi ni Jimbors. Tadali na. Hayo. Oh, nice guys yung mga buwak guys. Oh. Halagi pang ibot na lagi mong tanang mugaw. Hayo. Hala. Dirag ba? Na diris gawa ay. Dayon sa dayon. Wala mo may pasalubong. Asus okay ra oy. Kalaan duga sa mga dito ta magkita. Naman yung musa mo niya. Asa man lagi mo hang partner? Nari ay busy. Ano bang Uy, tayo sapatos, suit yung sapatos. Ay, ano tayo sa wag sini ko dugod mo. Ayo oy. Ay, na kay. Wa man kita ka. Abot na sila yan. Pinakom na pagmidani ron. Para mo kanta. Oh. Wow! Di ako na video ni abot na binili dyan. Abot mo ilas. Kung ano, timtim mo. Abot mo ila Marina dia. Ito sa mong igagaw nga gi paarimis ilahang lugar sa mual-mual. Na, daw guwapa na ron nga. Diya guys, mo ni diyang bunso ni Marina. So Marina ang tawag na niya sa first cousin side ni nanay. Diya salamat kado sa mga pagkaon nga diyang gi-prepare. Ang kalami diyang gi-prepare guys, mga seafoods. Ready guys oh. Diya, yun tanan yung mga bisita ni gagaw. Gamay na laman, nabaw na pa siya bisita niya. Ilog-ilog diya kuha aguan. Gigi no, ngisig tama no. Wala lamas kay. Ang nanawa guys oh. Right. Lipan right lang idahang pagka pulit na ng kuan no. Yummy. Bitaw guys karang. Ay, wala ko singko ano na kay kang kwarta. Amo ng duha. Naghan ng purin sa soroy dia. Kay kuan man na diri. Kuan mo nagsuri-suri na mga. Undang na kuno bi, undang na bi kay ay ni siglamon bi. Nang nakuno kay tambot na. Sukuan na zoom nun guys. Oh. Ara sukuan na dyan. Salamat jud kadyo na imong igagaw nga rang kabuutan. Salamat kadyo yan. Kaya dili ko sinira nila oh. Salamat ka maninjo. Ni yang ate oh. Ate ra na niya. So, sweet kay sila guys kay ang iyang tawag sa iyang husband is ate. Ang mga ate ra na siya. Milang sala. Wait ka una, di ba siya kanan? Kani mo. Wala akong ganahan nga kuanon baka na magnegosyo. Unsa may buhaton ti kasaba? Oh, dali ra ni kano kay bawo nang kumuluto ana. Kaning kani Hasta siya. palitaw, gimingan og palitaw. Kani kasabo ni. Wala may nailubi. Nailubi. Kamura jud. Ala kamera di ay. Ang iya akong pagayan ka uy. Ay, Pi, medad yan? Yeah. Okay ba? 40 ko na siya. Kamu 40 din siya karong November. Ako 31 pa kani. Salamat yung guys mga isa pa yan. Uy, ginong kabutan na mong igagaw na. Sus, invite ko din mo Mao. Dili kay magmingaw ba yapod sa guys sa kanang sijara ba yapod na ko andaris lado pud dihang lugar pero mga di imong gidalaw ro din na mo sa dari mga kakapamista pod. Bitaw guys. Salamat eh. Malipit mo na yung igagaw mo lang sa mo. Sige, bitag may guna na. Sige, sige ingon yang mula ang dito dito pita bagyo. Be, ug adto dito diha tama ko hinatilan ang malabuyok. Mo to si una malabuyok hinatilan ko kalimot ko. So mali. Malabuyok jud ko tama. Uy, ang bahula to mo bring house? Pagkalaw lang mo mong bring house diha. Yay na problema kay sa driver niya. Oh, ginoo ko na. Unsa guys, manguli na mi diya arang bisihan nilang duha kay magdalay ekonomi og humba og spaghetti. Diya, salamat kadyo gaw. So sa padong na mi uli guys, kanang salamat kay kadyo sa igagaw. So igagaw na ko na guys sa side ni Nanay Lita. First cousin. So nadyo po guys kay mual-mual.
Ikaw na ning buhok ni tita ha. Paha, bakol ng motora po. Lah, piling uy. Diyan na siya god. Ganon. Feeling po. Nga ikaw ra bay namaak man kahari ra baka mamaak. Namin, ganun ka-sweet, no? May kayo ni Kutokol, yung kuhaan. Kuwaan. Ka-sweet. Eh, mga may maka-niyong sa iyo, mga mga po. Ang guna yung ganahan mo. Sigla, sa kasada kay maligsan ka, na, impas nyo ka. Doon na ito kulisada, ha? Na, dugay ra ba dyan na mo nang ipangita na mo na kay nawa. Gani? Pinaka- Dako, nabot siya ko doon. Isog kayo na. Siga na. Dako. Kanang Ba sinugma tumiugma din? Gag leader mga kay mamalit lagi mi kanang sudan na ni ba. So nangabot na mi guys, gikan mi namista. Bian. Hulog cellphone. Hindi ka na ulit po ni. Tindog na Jin. Oh, dante. Ayo dante. Toga. Hawa na pili. Ping mo Jin ha. Tanawa. Hala na. Kamras lagi si Ja. di kan Wala Jin, hugasin yung Saka mga dyan siya. Ha? buhi na. bolang naman god. Up, ili, up. Na basig na naom Jin wa. Ako daghan ka kung mga ingana dani oh. Nana, pura siya na akong kuhan. Di kan gugdo magiti. Naman ron. Next na. Yung na basta magulang kaya may preso. Ang prisuho na muna. Katulog ka din, katulog ka diya. Asawa. Wala Jin paghinay mo plo ha. Nga manguntak mo nito plo kay mag-deliver mi daning kuan Wala diswasing. may maripak. Ikuan, kinamin. May ikuan. Ano kung ano? Madyo na laman ay madyo na laman ay Bisat na si Jen Jen. oh gisuan ko no. Ang tingnan nga. Ay, namutan na magaling ba kuno tama to? Agka na di mo kuha na. Hindi na kabukaw na to. Kuha na sa saba na na. Train, tignan, ano sa itong balik ba eh? Taman 30. Bihirang ipita na sili. A few moments later. Ma'am, good morning. Good morning. Di ko ni Ma'am Bisminda. Ma'am Bisminda, di katahang kusina, ma'am, kanang nanay mga buwak. Bitaw, guys. Daan na ko na yung mga buwak na ingani. Pero, salamat ka ko, guys, kay nakakuan ko kanang nakakita ko og yelo. So, dito lagi may ugmol-buwal gahapon sang igagaw. So, mo dyan hang pangarap dyan ni nga makakuha dyan ko aning yelo. Kay wadyo ko yelo nga bumbil. Dya, salamat ka kay kita ra jud kun dya. Sa katong mga mamalit og mga bumbil guys naara dito sa mall buwal barato na sa kadyo kada sa 100 pesos ra ni siya. Ni man to si nanay nga 150 kuno ni. Dya nay dako kadyo siya dito guys 200. Dya mag-decide man ko og kanang da. Dya ganahan ta ko katong mga tag 100 ra tag 50 kana ba. Dya mag-seed pa kuno siya. Napasay mga ibang seed nga tag 50han dya. Di man jud ko makakita ngani guys og kanang mapromoton mi wadyo ko kitag mga yelo nga nasa mga daplig grasada wala baron kay pwede ra ta manguha kay kani sa mga daplig grasada ra man hangi pangkuha ni kani pod ja kuan guys salamat kadyo na gabihan lagi mi gahapon kay yari lagi nagbanding lagi mi ni mama ay ba Jijin Borsog ni Junjun ja shout out day ko ni Ma'am Geneva Dumanhugri so from Garcia ni si Ja pero nasa dyan sa San Diego, California. Salamat kadyo kay always lay ko sang nagtanaw sa mga burato vlogger. Salamat kadyo ma'am. Nya shout out po ko ni Ma'am Ging 5 adlawon. Salamat kadyo Ma'am Ging kanang paluto lay ko sa Biko. Diya labi na si Ma'am Bisminda. Ganahan din siya guys ug kuan kanang sang Biko kay dili ko no sumul. Salamat kadyo Ma'am Bisminda. So daghan kadyo niingon ha guys nga di jud ko no sumul ang Biko nya karon. Bisag andang hapon pa siguro ko magbiko guys kay Domingo lagi ron mag paway sa ta kay pasalamat sa tas Ginoo tong iampo nga atong piskay nga panglawas ja na nagadab tambak na nang mga bumbil na guys pero lain man hinuon ni siya kuan lain og kanang design ba kay kani lahi pud siya kani lahi pud ni so ni sa juro ko dari guys kay kuan kanang hanggi pang tanom tong gihatag sang igagaw kay naguliksyon lagi ko na nagkalat pa diha na kay hanas ang gikuan ng mga juta. Nja hanas ang gitanom dari guys diha kay ganahan lagi ko dani. Kani ganahan ko dani ngani ba. Naman di say puti, nay pink. Nja ag puti, murag na mao siguro na diha. Basag mato ko sila ha guys maka kuha jud ko kuan. Nja kani nagkuha ko usog guys kay gahang mga ngani gipang tungtungan sa manok, wa jud siya na kuan, wa jud siya na buhi. Diya kanis na guys ang mga koleksyon nga mga ingana guys diya ra na siya pangbalhin og kuan na kanang okay na jud siya baka nang daghan na kadug ugat ipagbutang ra man has juta
salamat kaadyo ko. Ay shout out ko ni Ma'am Bitani diha sa Germany. Salamat kaadyo Ma'am Bitani ug ni Ma'am Linda Madison ug Ma'am Idina Kanyeti. Salamat kaadyo po nga always nimo ang paglantaw sa among mga borato vlog. Wala dili mo wa ka magsawa ba kay usay makasawa ra ba jud ang uban gali nagsawa na. Ang uban guys nagsawa na sila sa mga vlog pero padadon nang gihapon mi og video kay amo naman ni silang nasugdan. So amo na naman jud ipadadon kay kuan ipadadon na hag video sabayan hag kanang online paninda nga na ja, wa pa ko nakapalit guys sa amuhang bag-o nga inegosyo kay kuan mo adto pa kog dalagit mangita pa ko natong mga empty mineral ba nga sudlanan so wa pa namon di sa maripak niya. Shout out ko ni Ma'am Yunila Ayop ug ni Ma'am Lindy Quezon ba to nangutan na si Jagwa ba kuno mga apply si Nicole so nang apply na si Ja. Wa pa jud gihatag sa Ginoo nga makatrabaho si Ja. Ma'am Lordy Saladin, salamat kaadyo. Ma'am Mers and family, salamat kaadyo. Amping diha kanang labi na imong banangan sige biyahe. Amping kanunay. Ma'am Berna Mendoza, always di ka nag-comment. Salamat kaadyo. So mora po ni hanggi shout out guys kay mora po ni hang nakita na to sa last video. Ja, salamat ug amping ug amputan tanan guys. Happy Sunday. Kay nalipay ko karong kay naka kuha na jugodan yung yellow. Bye. See you next vlog. Love you all.